Trending karon. Mga babaeng traffic enforcers gipang-deploy sa mga dagkong dalan sa Sugbo. Si Katropang Philip Serojano sa detalye nini. Gipang-deploy na sa dagkong mga dalan sa Sugbo ang mga babaeng traffic enforcers aron motabang sa mas hugot nga pagpatuman sa mga balaod sa trapiko ug pagpalig-on sa kaluwasan sa kadalanan. Ang grupo gipanguluhan ni Attorney Geraldine Balatucan, ang unang babae nga gitudlo isip hepe sa Regional Law Enforcement Service sa Land Transportation Office 7. Gipanguluhan usab ni Balatucan ang iyang unang dakong enforcement operation sa Virama Avenue sa Cebu City, isip kabahin sa kampanya sa LTO 7 batok sa mga traffic violators. Matod sa LTO 7, among pagtugdo ug pagdeploy sa mas daghang babaeng enforcers, nagpakita silang suporta sa women empowerment ug gender equality og nagpamatuod nga ang kaisog, katakos ug integridad di lang ang gender maoy sukdanan sa epektibong pagpatuman sa balaod, samtang nagkadaya ang reaksyon sa publiko sa maong lakang. Adunay uban nga nagkomento nga mahimong mas lisod na ang pagpaghangyo kung masakpan sa paglapas sa balaod kaya ang mga babae kanunay nga sakto, samtang adunay may suporta og miingon nga makatabang kini aron sa istrikto ug patas ang pagpatuman sa traffic laws. Adunay sa mga netizens nga nagbinuang sa social media nga nagingon nga andam silang magpadakop aron makaila ang mga gwapang babaeng traffic enforcers. Para sa itong magkatropa nga mga kalalakinan, kinsa na problema na sa lalawas ng kalipay. Karon magkatropa, di na ka na nga ikabalaga. Gamikan kay ang Turbo Dietary Food Supplement for Men. Mapalit kini sa inyong mga suking butika. Kay sa Turbo, wagas ang lakas. Alin sa rigayosing Pilipino para sa Pilipinas, kini certified turbo user, katropang Philip Serojano, ex-FM News. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.